Sa ngalan samahan sa anak si Espiritu Santo, ang grasya sa Tumino si Kristo ng sa Diyos o ang paniginusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maigsunuban sa mga katiwan ng iba sa kaganihan padahatan ito sa Diyos, ang atong mga pagpasalamat sa mga grasya ng nadawa. Magampusan kita ng katiwan sa simbahan o yung mga sa pagkatiwan sa itong Santo Papa. Magampusan kita sa kayuan sa mga masakiton, ilabi na katuhanaan sa matabalanan o dibaghana sila tagsa-tagsa kapanimanan. Kaluyan kita sa Diyos, kamakayagahong sa tanan pasilong sa tumahasan, lalo na kita niya nato sa kinabuhi dayon. Magampo kita, o makayagahong na Diyos, ibigan kanunay ninikan namo ang sakramento sa Pasko sa pagkabanhaw. Aron kami ngayon imago, pinaagos sa bunyag na balaan, makapapamunaw na ganuman sa iyong panalipod o makalatan sa kalipay sa kinabuhi na walay katapusan. Kini ang ipangayo, pinaagos sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga mong gariman kanimo sa Espiritu Santo, Diyos, hangtod sa kahanturan. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa pagkasunod adlaw igpapahulay, hapit tanang tao sa lungsod, miadto sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Sa pagkakita sa mga Hudeo, sa daghang mga tao, nangasina sila o misupang sa gisulti ni Pablo o ilang giinsulto siya. Apan midugang hinuon ang kaisong ni Pablo o ni Bernabe o miingon sila. Kinahanglan nga kamo ang unang walihan sa pulong sa Dios. Apan kay gisinikway man ninyo kini ug wala kamo mag-isip sa inyong kaugalingon nga tapos sa kinabuhing dayon, biyaan kamo namo ug mangadto kami sa mga dili Hudeo. Kay kini ang gisugo kanamo sa Ginoo. Gibutang ko ikaw nga kahayag alang sa mga dili Hudeo aron pinaagi kanimo ang kaluwasan moabot hangtod sa kinatumyan sa kalibutan. Sa pagkadungog niini sa mga dili Hudeo, naglipay sila o gidayeg nila ang mensahe sa Ginoo o kadtong gipili alang sa kinabuhing dayon na himong magtotoo o pikaylap ang pulong sa Ginoo sa tanang dapit ni adtong yuta. Apan gihulhugan sa mga Hudeo ang mga kadaguan sa syudad ug ang tinamod nga mabay dili Hudeo nga mahadlokon sa Dios aron lutuson nila si Pablo ug si Bernabe ug hinginlan sa ilang dapit. Gitaktak sa mga apostoles ang abog sa ilang mga tiil bato kanila ug ipadayon sila sa Iconio. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an ug napuno sa Espiritu Santo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kininyo. Pagbasa dikit sa Santo Ebanghelyo sumala ni Juan. Si Jesus mingon sa mga tinun-an, karon nga nakaila na kamo kanako, makaila usab kamo sa kumahan, ug sukar karon nakailan na kamo kaniya o nakakita kaniya. Si Felipe mingon kaniya, Ginoo, ipakita ka namo ang amahan,
o igo na kanamo. Si Jesus mitubag, dugay na ko nakiguban kaninyong tanan, ug wala ka pa ba gihapon makailan kanako, Felipe? Ang makakita kanako, manakakita usab samahan. Busanganong nag-ingon ka man, ipakita kanamo ang amahan. Wala baka ito, Felipe, nga ako ana samahan, o ang amahan na ang kanako. Wala magikan kanako ang mga pulong nga gisulti kaninyo. Ang amahan kaniya kanako nagbuhat sa iyang kaugalingong buluhaton. Tuuhin ninyo nga ako ana samahan, o ang amahan ania kanako. Kundili panuo kamo kanako tungod niining mga buhat, sultihan kamo ang mutuo kanako mabuhat sa akong gibuhat ang daghan mga buhat. Siya labaw paniini kay moadto man ako samahan, o buhaton ko bisan unsa ang inyong parayon sa akong ngalan, aron himayaon ang amahan pinaagi sana. Kung magay kamo bisan unsa sa akong ngalan, buhaton ko kini. Maigsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Palihog maglingkod, maigsoon maayong buntag na natong tanan. Sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi, maigsoon, daghan kayong kita ipangandoy o gitinguha sa atong kinabuhi. Daghan kitang gilauman alang si kayuhan sa atong kinabuhi. Ang uban siguro na nato nangandoy nga makakaplag o hinigugma o binahal sa kinabuhi. Ang uban siguro nagtinguha o daghang mga salapi o bahandi aron mahamugaway ang ilang kinabuhi. Ang uban siguro nagtinguha nga makabalay aron na naa sila'y maanindot nga kapasilungan. Ang uban siguro naglaom o nangandoy nga makakita o makakaplag o trabaho aron na say madawat nga sweldo. Apan maigsoon, nagawuna ba usab kita sa pagpangandoy o pagtinguha sa pag-ila sa atong amahan. Siguro din sa itong kinabuhi, ana atong pagtinguha o pagpangandoy sa kalibutan ng mga butang o panginahanglanon. Apan importante usab nga mangandoy kita diha sa pag-ila o pagtinguha, pagpangandoy ngadto sa amahan. O sa lahi tayo na igsoon, pipila ka nato usab mangandoy nga maglipay, magsadya kanunay. Mangandoy nga wala na untay problema o mga kakulian. Wala na untay kagumo, kundi patinaw na ang kahamugaway o ang kaharuhay sa kinabuhi. Apan, ang pangutana usab, nangandoy ba usab kita nga mahiusa kita samahan nga mao ang tinuddan o ang tagihan niining kinabuhi. Maigsoon isip mga Kristiyano, haom o kinahanglanon gayon nga mangandoy kita sa pag-ila sa Dios Amahan o gihuman usab sa paghiusa ngadto kaniya. Apan ang hangit ini maigsoon sa unsa ka pag-iha nga kita mahiusa o makaila sa atong amahan. Si Kristo sa atong Ebanghelyo karon maigsoon nagsugilon sa iyang matuon-an mahitungod sa iyang pagkirelasyon ngadto sa amahan nga maoy nagpadala kaniya. Sumala pa ni Kristo maigsoon nga sa akong pag-uban kaninyo nakaila o nakakita kamo sa amahan. Mismo si Felipe usa sa matuon-an maigsoon nawatan pa ngayon unsa man namo makakita sa amahan. Si Kristo may pahimugan diha sa Panginoon, Felipe, wala ba pagyapon ka kaila kanako?
Wala ka magyapon ka makakita sa mahal sa dagan na kung isay sa anak kaninyo si Kristo ipahimugan gayon. Nga kung kamo nakaila ka nako, makaila usab kamo sa mahal. Kung kamo makakita ka nako, makakita usab kamo sa mahal. Meaning may igsuon nga si Kristo ang bugtong anak sa Dios, gikan kayon sa mahal. Siya ang pinadala sa Diyos Amahan aron mahimong panluluwas nga ikanako. Siya ang propeta o ang Mesiyas nga magluwas sa kalibutan. Sa atong bahin may igsuon. Sa unsang pagdiha nato mahibaluan o makapuno sa kahimusahan diha sa mahal. Una siguro maigsuon mao o pinaagi diha sa pulong sa Dios. Kasi gayon nga kita mibasa o gamati sa pulong sa Dios, kita usab makaila sa Dios Amahan. Sayon na si Kristo mao ang pulong nga nahimong tao. Siya ang ipadala sa Dios Amahan nan sa matag pulong nga atong nadungog gikan ni Kristo, nadungog usab kining mapulungan gikan sa mahal. Kay kining pulong nagikan kayon sa mahal. Jesus is the Word of God. Jesus came from God the Father. Muna ay igsuon na sa panahon na kita mag-ampo, sa panahon na kita mubasa sa maayong balita, sa panahon na kita namati sa maayong balita, kita nakasudpong usab sa mahal. When we know and when we hear that Jesus is healing and curing the sick, we can also know that it is also God the Father who heals and cures the sick. When we hear and know that Jesus makes miracles, we also know and hear that the Father also makes miracles. Mao may igsuon, ana agayon ang panagtugtong sa relasyon tali sa mahal ngadto sa bugtong anak ang atong Ginoong Jesucristo. Muna sa atong pagpadayon dili sa kinabuhi may igsuon, padayon ta sa pagtinguha sa pag-ila sa Dios Amahan diha sa atong makanunayon o ganaw na pag-ampo, because we know that in prayer we can always encounter God. We can always encounter our Lord. We can always encounter God our Father, because it is always our prayer sumapa sa gitudlo ni Kristo diha sa pag-ingon Amahan namo. Niya ng mga pulunga maigsoon sa matag higayon na kita miampo o binilas sa Dios nga mahal. Ato usab gibukos ang atong pagrelasyon ngadto kaniya. Ang atong pagrelasyon nga siya mao ang atong mahal ug kita ilang mga anak. Ng atong Dios na mahal, dili lamang di ay ideya, dili lamang di ay kutob sa pulong diha sa mga libro, kundi ang Dios na mahal, buhi di ay, buhi ug anaa sa atong kinabuhi. Kay anaa man ang atong pakigrelasyon ngadto kaniya. That relationship, my dear friends, between us and God the Father is also in the same manner our own relationship with our biological father. Nga sa atong pag-ila sa atong tawhanong nga mahal, nagailan kita kaniya isip kugihan, isip may gugmaon, isip matinud-anon nga mahal, na mausap ang atong pag-ila sa Dios nga mahal nga natuas sa langit. Siya nga kanunay nagtanaw, siya nga kanunay naggiya kanato, siya kanunay
nagdungog sa akong mga panginahanglan o mga panganuloy, siya nagpadayag sa gugma nga di kanato. The only thing we should also do is to have that constant, deep, and intimate relationship ngadto sa mga. Kaya sa lahong sa makanunayon o may gugmahon na relasyon, tali ka nato diha ngadto sa mga, diha usab makakaplag kita sa tiunay nga pangandoy nato sa kinabuhi, nga mao gayon ang pagila o ang pakikiusap sa Dios Ama. Dili lamang sa diha sa langit, kundi diha din usab sa yuta, nga masinati nato ang dakong presensya sa Dios, nga mao ang atong amahan, nga mao ang nagpadala sa atong manlubos, ang atong Ginoong Hesukristo. Inaunta maigsoon sa pagpadayon ni Natong Santos nga misa, magpadayon kita sa pag-ampo, pagpadayan sa atong pagtuo ngadto sa Dios, aron sa ingon diha sa atong pagkinabuhi kita makaila nga ang Dios anaa gayon sa atong kasing-kasing. Hinaon paunta. Amen.